sa atong pagpamalandong ug pagkat-on sa pulong sa kinabuhi nga atong nadungog karon sa atong mga pagbasa ang balaang pulong sa Dios. Tugutit ko nga atong imubalik ta sa atong mga pagbasa, no? Aron nga unta pinaagi niini sa atong panon sa kinabuhi, magpadayon ta paghulma sa atong kinabuhi sa kaluwasan. Nauna arita sa unang pagbasa gikutlo sa basahon ni propeta Zacharias. Unsay giingon ni Zacharias ngadto sa katawhan sa Dios. Katawhan sa Dios. Pagmaya, pag-ayo o katawhan sa Siyon. Singgit o katawhan sa Israel. Muanhi kanimo ang imong hari. Muanhi nga madaugon o mapaobsanon nga magkabayog asno sa nati sa asno. O, muna iyang giingon din eh, no? Ang katawhan sa Dios ginan, pagmaya kamo, singgit sa kalipay, kay muanhi na ang imong hari. Now, aron nga matuhog natin ni unsay connection na to ani, kinsa man ang katawhan sa Dios nga gisgutan sa atong panahon karon, kay kani sa aula sa ila man ang panahon. So karon kinsa man ang gisgutan ani? Kita na. Ngano man kay kato sila, nahuman na naman sila, wa naman sila sa kalibutan. Nya kita man ang nagpadayon. Mabita na nga kita nga katawhan at the present, kita mao ang katumanan of the past. Would you agree with me? The future is the realization of our present moment. Muna nga pag-abot na ito sa future, na-realize ta ang atong present, nahimo ng past. So kung unsa ta sa present, kay mauna ang atong past. Pananglitan, aron masabtan yun yung nga, produkto ta sa atong past. Oh. Karon, in the present, tanaw sa atong kaugalingon, uy, unsa man akong kinaayam, mura man ko naka-eskwila man unta, pero muragwa man ko naka-eskwila. Wa man ko nakakat-on. Kay sa past, nag-eskwila, wa man mo kat-on. Kaya unsa gitudlo, gipalapos na mas pikas dalunggan. Na nag-exam, kay testing ag nakakaton bag wala, sige ra pug panuhid. O ana. O di way nakutan, pag-abot sa present moment, unsa may naitabo, naka-eskwila, pero murag wala ra naka-eskwila. Kay ang kinaiya nga gipakita, mura magwala ra pud gihapon naka-eskwila. Pero may ka, uy, may ning bata kay ligdong kaayo, formal, matinahuron, murag naka-eskwila gud ni. Natural, kay in the past, sa iyang pagtungha, mikat-on man siya. Pag yung GMRC, mituman man siya. Di pag-abot sa present, maugoy makita, ligdong. Am I right? Hello? Oo, mura mamog na kuratan sa akong istorya. So maupod ta mga ikson, kita pod ang katawhan sa Dios karon sa atong panahon. Nga giingnan ta nga, pagmaya kamo, maglipay ta. Ngano man, kami abot na ang atong hari. Nga kani mga ikson, natuman na, miabot na atong hari. Kinsa man eh? Disgrasya. Wala na. Ah? Si Kristo. Naabot na atong hari. Si Kristo. Mabita ng at the end sa ato ang kasaulugan sa panaw sa atong kinabuhi isip mga magtutuo unsa may end sa last Sunday sa atong celebration of life in faith. Unsa ba ito sa lugon? Christ the King. Kaya muna ang ato ang pag-ila nga si Kristo atong hari. Ug miabot na siya din sa atong kinabuhi. Diin man sa bunyag nga atong gidawat. So sa pagdawat nato sa atong bunyag sa ngalan ni Kristo Mayson, midawat ta sa atong hari. Muna maglipay ta. Lain mo magkuhan. Murang nahibulong man mo. Oo. Muna maglipay ta. Galing kay daghan rong magpabunyag, naglipay, di man magdawat ni Kristo. Kaya na may humba. Lain magkuhan. Na magamit ta para sa kuhan, registro. Mabita na mga iksun sa second reading, makasabot kita, unsay giingon sa second reading.
ngatong gibasulat ni San Pablo ngato sa taga Roma. Gipahinumduman kita ani kay ni dawat na matang Kristo sa atong hari, nga atong hari sa atong kinabuhi. Sayang so, giingon din ni atong balik ko na ningon si Pablo atong ibasa kay para po ni nato. Mga igsuon, wala na kamu magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa espiritu. Klaro kayo. Nga sa pagdawat tato ni Kristo mga igsuon, muna gingon na dili na sumala ni San Pablo in other letter niya, di na ta magkinabuhi sa atong tawhanon nga mga pangandoy o pagpanabot unsaon nato pag kinabuhi ning kalibutan na, kundili magkinabuhi na ta di na sa atong pagtuo ni Kristo. Pero nalang gisumpay si Pablo din eh. Siya gingon, kung magkinabuhi na ta, di na ta magkinabuhi sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Pero na siya gisumpay, kung tinuod man ugaling ng Espiritu sa Dios, ana-ana sa inyong kasing-kasing. So magkakinabuhi ta sa Espiritu, kung naa ang Dios, ang Espiritu sa Dios naa sa atong kasing-kasing. Sa ato pa, kung wala pa ang Espiritu sa Dios sa atong kasing-kasing, magpadayon ta nga magkinabuhi nga minanduan sa atong matawhanong kalahay. Oh, klaro kay na nga istorya nya ni padayon si Pablo pag-ingon, kadtong wala Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Klaro kayo. Sumuna mayong kang Kristiyanos ko padre, unya gabuhat ta sa mga buhat nga supaks pagtulunan ni Kristo. Can we call ourselves Christian? We cannot call ourselves Christian in the absence of Christ. We can only say we are Christians because Christ is very much alive and present in us. Mabitaw na nga kay kita, kuan man ta, kaniniwang atong pagpanaw sa kinabuhi, panaw man sa paghingpit, sa ato pa, maghinlo ta sa salang panulundon nga nakamansya sa atong pagkatao, mauna nga ang atong panaw sa kinabuhi, pakigbisog yun ni pag, mga pagpaningkamot, pagkinabuhi, nga si Kristo mahimong buhi dinhi kanato mga igsuon. Sumunig ipahinumdum nato karon. Ang sa payagingon, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanaw kang Isus, siya nga nagbanaw kang Kristo muhasag usab o kinabuhi sa inyong mga lawas pinaagi sa ang Espiritu nga anaa kaninyo. Mauginig ipahinumdum kaayo nato karong panahon na dyan. Nahimo na ning hagit nato ron mga igsuon. Nganong naimong hagit? Tungod kay ang atong pagsunod ni Kristo may igsuon, ang bunyag nga ato natin kinabuhis pagtuo, gihagit ni kanunay sa gitawag nato mga kamatuuran ni ining kalibutana. Aron nga, dili ta mutuo sa pagtulunan ni Kristo. That's why faith is very important, my son, nga atong amumahon ang atong pagtuo. Mubitan ng diya sa bunyag, midawatan ni mong gasa sa pagtuo, apan di paigo nga midawatan ni maong gasa atong amumahon. Mubitan ng musimba ta sa tanang adlong Domingo o Pistang iglilihi. Musaulog ta sa mga sakramento sa atong simbahan. Kay maumani ang pag-amuma nato diining maong gasa sa kinabuhi sa pagtuo nga atong nadawat. Mabita na mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, balik ta sa atong ebanghelyo no. Nadunggang yun nato nga ang atong Ginoong Hesus nagampo ngadto sa langitong Amahan. Unsa iyang pag-ampo? Nagpasalamat siya. Atong balik ko na muna yung giingon ay, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. So nagpasalamat atong Ginoong Hesus sa Amahan kay gitugutan na nga ipa nga ma
mahibal-an na, no? Mahibal-an na, o ipadayag na, ngadto sa mga ikahibalo ang gililong sa mga makinadmano ug malamon. Kisa man ni makamakinadmano ug malamon, so, muna ang mga tao, basa ato pa nga, kunuhay, daghan na kayo na balan, bright na kaayo sa ngatanan, apan, wala makakita sa kama, tuuran. Just to give you an example, mga iksor, tingali ako naning na, napaambit ninyo, pero akong balikon. Usa ka higayon ni Ana, nagtanaw ko sa TV, niya gakuha ko ni mga knowledge channel ba? Niya usahan ni kaning Discovery? Discovery ba to? Or kuan ba to? Not GO ba to? Unya, nainteresado ko ba kay ang gihulagway dito, ang atong mga scientists karong panahon na, naay mga scientists sa atong panahon karon, aron pagmatuod nga ang tao duna tay kalag ug ang kalag mo'y nagbuhi na to, gakuan sila inventions, machine ba machine? Nakabalo mo sa nga machine? Ang tuyo, dakpon ang kalag. Dakpon ang kalag. Just to prove nga dunay kalag ang tao. Mabita nga sa ilang experimentation na ay mga magtinga na ilahan ng kuanon, ilang kuhaon ba? Unya, of course, with the permission sa tagtungod, no? Nya ibutang atong machine kang ila inikamatay sa tao, dakpo nila ang kalag. Pila na lamang ka tao na matay, wag sa kadakop sa kalag. Si awas ha. No. Kay espiritu mong yun ang kalag. Na di man tayo kamutuan ng espiritu na wag tayo pagtuo. Kaya di man nato ma-measure ang espiritu. Nang ato measurable man, minsan measurable, makabot nato sa ato ang ino natong gamay nga utok. Mao man na nalipay rapod ko kay ilang gi kwan dito sa istorya pag conclude nila wala sila kadakop mo nang iyong nabay kalag pero common sa ilang experience sa maong machine kay do na may high tech man kayo digital man aron makita gyud ba na nakita gyud nila nga ini kabugto sa tao do na kuno mo spark nga kahayag split seconds lang makita. Kumon ginasaan naman tayo, nag-spark nga kahayag, split second lang, kamera kayo. Pero wala good sila mo deklarar nga mauto ang kalag. Of course, with the pride of reason. With the pride of reason. But at least, naa sila'y nakita. Mauni gipasabot mga iksoon. Kay kung ang tao gani mga iksoon, nga di na gani tamutuo, nga doon natay kalag, di na ganit tamutuo nga ang kalag mo'y nagbuhi sa atong lawas, normally, di gyud tamutuo o murispito sa kamatuoran nga gitudlo ni Kristo nga dunay kalibutan sa kinabuhing dayon. Unsa may kapuslanan og tuo-tuo na itong kalag, nga wa may padulngan ang ato ang kinabuhi. Mabita ng luoy kay mga iksoon, kung dili tamutuo nga ang kalag mo'y gabuhi sa atong lawas, affected niini ang atong moralidad. Affected niini ang ato ang mga pagpaningkamot. Why? Kaya ang atong pananaw kinabuhi muendra man niining kalibutana. Manang luoy kayo ng mga tao, kansang pananaw para ra sa kalibutan o inikatapos kalibutan mingon, well, Father, that's the end of everything. Wala na. Luoy kaayo. So sa ato pa, ang atong mga paningkamot din sa kalibutan, unsay kapuslanan dahi aning tanan. So unsay may tabo, di magpagusto na lamang ta. Kaya nga naman, wapoy bitay tayo padulngan. But no, Christ is telling us the truth. Mga makabuhatag, maayuman o madautan, dunan ni say tugbang mga iksoon. Dunan ni say ganti. Dunay mapaabota sa ato ang mga unsa mga pagkinabuhi ang atong gisubay ni ining kalibutana mamaayo man o madaotan asa man ni sa kinabuhing dayon mo man gitudlos atong Ginoong Hesus nga adunay kalibutan sa kinabuhing dayon na atong balikon dinhi
ang kamatuoran nga iyang gililong sa mga maalamon, kay mo man ni mga igsoon, ang mga maalamon nato, ngano mang nag-create og mga machines ni ato sa mga deep space, outside sa kalibutan, inside sa kalibutan, o sa gipangita, ang langit o ang impyerno, kalibutan, kinaba, asa man ni siya. That's why, kawa, manimakit-in na to, they do not exist. It only exists in the mind of the religion. Kung wala religion, wala tayo pagtulunan ng ingon ni ini. So kung wala tayo pagtulunan ni ini, then nasa limbungan ta sa truth of existence. That's why Christ came aron ipabalik ta sa maong kamatuoran, mga igsoon, nga dunay padulngan ang atong kinabuhi. Mamaayo mo man o madautan akong balikon, dunay ni say tugbang. Mabitan ang atong Ginoong Hesus gahisgot na sa kalibutan sa kinabuhing dayon, dili lunlun himaya o kalipay ang atua dito nga gitawag og langit, kundili aduna po'y lunlun kasakit o pag-antos nga gitawag og impyerno, nga gitawag og ikaduhang kamatayon nga atong sination, mga igsoon. Kana kun maumang dapit ang atong adtuan. Mabitan ang atong Ginoong Hesus sa iyang dakong kahigwaos, dili laman nagsulti sa nining maong kamatuoran nga padulngan nato, kundili gatudlo usab sa mga pagtulunan, mga mitihi nga atong paningkamutan nga maoy atong ikinabuhi. Bulahan sa atong panaw sa kinabuhi, kun maatom tas kalibutan sa kinabuhing dayon, langit atong masudlan. Mabitan ningon atong Ginoong Hesus sa Ebanghelyo, umari kamo kanako, kamong tanang gikapuyan o gibutan yung gipasaan o papahulayon ko kamo. Kaya kinabuhi mga igsoon, dili man unta ni bugat, gaan ramang kita ni pagkinabuhi na to. Munang magkinabuhi tas kamatuoran, di gyud bugat ang kinabuhi mga igsoon, no? Munang sa isangon ang akong yugo, o sundan ninyo ako, kay malumo ako o mapabsanon sa Espiritu, makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ugaan ang ipapasaan ko kaninyo. Na unsa man ning yugo nga isgutan ni ipapasaan? Kamatuoran na gud mo puyo ra gud sa kamatuoran. Kana lang. Na tagata mo example, nganong mahimong gaan ang pagpuyos kamatuoran? Example ra ba? Tanawa nag makadawat mo sa inyong nawong, nga morgo inyong nawong, digid bugat ang kinabuhi. Na, pero di mo kadawat nga muna inyong nawong, mangutang gud mo, kaysa kung saan na kay usbon inyong nawong. Am I right? Kung makadawat mo sa inyong nawong, malinawon kay mo maglakaw-lakaw. Pag di mo kadawat sa inyong nawong, masimong tago-tago kay maulaw mo. O siya itong kaulawan. Ngilad mo gumig nawong, Father, sila gwapo-gwapa. Kisa gaingon yung ngilad nga nakauyaban mo? Ang ngilad nawong, sponsor buhol, kawalay uyab. Ah, char. Di ba? May buntag. Doon na, naragun na. Tanawa, ang kamatuoran, nagsulti na to. Pagsulob kang sinina para itabon sa imong lawas, aron di ka panuhuton. Pero ginong ka nga, uy, kanigod, kani mga branded, kani mga malon, di na problema na noon. Kaya mangutang na ta. Oh, di ba? Oh. Mangutang kag underwear, baling mahala, niya imo na pong tabunan. May baron. Kumalay mong underwear, ari butang sa gawas, aron makita. Nga na ba mga iksor? Kana, mga simple, yano ra kaayo nga tawhanong kasetentian, apang kun atong pamalandungan, kana naghatag og mga lalum kaayo nga pagtulunan nato mga iksoon. That's why Christ came, aron nga unta, mahimo nga madagayaon, mahimo nga sayon ang atong pagpakabuhi sa kalibutan. And that is to live in His truth. Pero lagi, hagit nato ni challenge kay nga naman, kay naluto man ta sa truth sa kalibutan, munang gilas na kaayo nato kaayo. But no, this is a challenge. We can make it. Back to kung ano kita, pagtuor kita mga igsoon, no? Munang manginaot kita, nga nini nga to nga pagpamalandong karon sa pulong sa kinabuhi nga to nga nadungog o nadawat nga pagtulunan dini atong magpadayon ta sa atong panaw nga magligon
sa ato ang pagtuo ngadto sa Dios, maglig-on ngadto sa atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesus ang atong hari aron nga kita makakinabuhi nga matinud-anon ngadto kaniya ug maato usab unta ang Pinoy-anan nga gisaad kanatong tanan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.